Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Buang man eh, buang. Buang, ano. Hindi ko hilag ba eh. Di ko mo hilag. Oh, baya lang. Ahak lang. Bidati ko siya bilang. Nagbako. Bangkong lang. Oh, bay. Oh, kani. Gusto na, bay. Gusto na. Hindi malipay ka. Hilak mo nung ka di. Isang di lang ko ba eh. Isang di lang ko. Ay, hindi mo ay. Ahak pa ng kalakihan. Abi na kung malingaw ka, pinagis kanta. Cry nung ka diya. Bay, ay, patawag palabi, bay. Nung saan taon ka, ay? Kuan ba kang... Ito man. Kabaw ka ba niya ba mo itong? Ha? Unsay ako kabuhan ba, ya? Kamaw ka nga. Kanta ka. Hilak. Nakatawa. Kamaw ka na no. Bay. Bida sa ni Mayos to na kay. Ano mo taon kay emosyonal mo kay karon adlaw. Ano ka? Dili na ko ni pangaway lagmit. Maburyong utol ka ba? Buryong. Nya kuno na ako ngilad. Amain lang pagi kanta-kanta niya. Kantas pagmay ba? Nya kanta pagmay katawa pahiyo hilak tuod si punta. Samot sakit yung batiyon na bay. Bay butong. Chuna po na si mong una no. Chuna god. Ay lagaw paglibot gud bida sa mo klaro kayo. Si Chuna po na si mong una gang imong anak di ba? Oh, anak. Tinood na way butong. So di gyud mawa sa imong una sila. Oh. Lisod man. Lisod. Mawa sila. Katatak na mo ko na sila ni murabag. Sa Tatakarimen? tatak karimen ba? Bida sa ni mo. Katatak na sa puso ko. Tatak idol? Tatak idol. Bida. Murag diyaw no? Murag diyaw lang ba? Bay. Kung anak ka permi, mauna yung buhaton, bay, do? O sa bagay, samputan ni mo? Mhm. Ha? Bye. Madugay, bay. Mabot ang adlaw ka, magsigi ka, magisi kang ikaw rosa. Mo ni bay, tabo, di mo? Magisi ko nga kurang usa. Oo! Magyaw-yaw na ako sa. Oo! Mabot yun ang adlaw ka. Ha? Langaon kas kabaho. Unya, anang ikaw na buang na ko. Ah, Buang na ko. ano? Yun ang paingon din, ha? Kung di mo ripermeyo ni nani, paingon ka di, ha? Murag nindo tingal rin nga. Mga na may tabo na ko ba? Alo, probida sa di mo. Gusto kang ngaob ka, ha? Gusto, asuyan ka na ko ba? Ay. Mabuang ko ba? Sa diwa, subuhay ka bu. Ang yabang ka di, ha? Nindo tingal rin ang buang ba? Marag, tanaw ako murag nindo kayo. Tanaw na ko, murag mag, uway problema ang buang. Oh, tinuda. Oh. Santo kita ibo, ha? Nya, mahitabo na nimo. Sambo, tag di babalik siya na nimo. Ay, di naman ka ba? Posible na. Posible na kayo nga balik pa tuna na ko ba? Kaya nagyaka na siya karon sa bahandi, naglapok. Kwarta Nagyaka. na, langoy sa kwarta. Nagyaka lagi, pero may pantin. Unso, tawag. Nagyaka, may pantin. Tinood kita lang kingon ba? Basta kwarta gani ang kompetensya sa gugma ba? Ah, Huwag tang nagugma ba? Piliun kwarta de ba? Kwarta. porbida. Kwarta. Dili siguro sa tanan, bay. Kung dili tanan, tsuna usana ba? Ah, bay alang. Doy!
Bay, butong. Bay, kasiksi diya niya. Bida. Unsa man karaoke mo? Pwede man tong katakanta ni Alan, kadungog ba ako? Kanta nga hubog. Ay, itas taong desperado, no? Ang kantahon, pulos pagmahay. Mao yun, no? mao yun. May gali siya, wala siya bukanta atong Unsa man? buang kuno ako. Ah, Ayaw kaliyang langit. Ano ba? No? Itong ka-armistis sa bayan? O, ka-arbistis, o. Aduna ko'y kasakit. Kasakit nga daw, ikamatay. Oh. May gali, dila ka na ikanta. Dahil ang sang pito ng langit. Ayaw sang pitang langit. Nga katawa diyan. Buha. Buang kuno ako. Sus, parbida. Uy, usay palito ni Ay, May. noodles. Nakay noodles, ya. Noodles? Balita ko, kay ako to pego punta sa bawas bayalan. Masing lang mahawasan to ba? Ay, way nada ng noodles. Uy. Ha? Ayun ang noodles. Pero tagan ta kag adobo, ha? Kanabang kadang adobo kag bii ba? Oh. Nang kanabang naglutaw na sa mantika. Kalabi, pero ba? Ibaw ka na patika O na. gani. Hiwa-hiwa na gamay unya pagkuha diya kamunggay. Dahil na kang daos kamunggay, pag-utag kamunggay, sa guli ang pino-pino adobo yung mahiwaon. Yeah. Lami kay nasubog. Okay, kaya na imo huna-huna doon na. Oh. Wa pa jud magrawat si Alan sa naitabo. Kadugay na bas panahon na wa siya pag yun maka-move on. So, pag-move ha? Pag-move on nga imo magitultulan, asa na pitang bahay. Wa nga bitaw sa no. Nakatultulas siya na asa ron. Muadto siya ron pagtanaw taon niya. O kung makita niyo maglabing-labing sila sa bukog siya na, tayong inom, bino, purbida. Pagpakita ko siya lang babae. Uy, Purbida, hagber, kung tambagan na niya nga pagkitaog lang babae, pero waman. mo serious pa si atong tuna nga lungkab na mato, giung na mato sa iring bambanon. Mau ba? Ay, bantay ginabutong. Bantay ginasanang kay Tingling. Na, maghikog na. Sintoy. Purbida. Mark my word, ha? Mao ginay may tabo. Kung dili siya makamove on, mao na may tabo. Tabanggi ko pa sa botoy. Murag, lisod na tingali manghilabot ba? Sukura ba na siya na ako tungod kay permira ba na siya nga magtuon na siya nga permira kung gisabay si Chuna. Ay, namsuko eh. Purbida sa namsuko-suko. Pero may ito mong huwang butor mo. Asa siya kagamit ng taong butor? Ayun lagi, pero basig insultuhan ko. Di lagi. Basta tabangi lang ko. Tanaw na ko karong bay alang taon doy. Murag irbitan nyo to. Tagas kibuk, tagas bungot. Purbida, ako kasabot. Sige. Tabangan tika. Tabangan ko. Di ba sa adobo be? Sagol at suotan ko mo kaya na be. Kaniya tayo magkuha ko. Tara. Higo maning init sa baw. Tara. Nya na kamunggay galutaw-lutaw lami kayo. Kung naigo, bukan na, busog ko. Oh, tural butso juga. Dedokot oh. Yo, kung... Lagi dedokot sa. Matay mo nga mga paborito mo na ako na budukot. Nga kung mabusog ko ka ang bukot, kanang dukot ba? Nili na ko mabuang. Bida sa istorya. Abay lang eh. Kaya gusto man kong mabuang ba, hindi lang ko ka. Ay, how tinunto ni ha? Higom ni ha? Musambot nga di na tumulis na itina kung mabuha ka. Balik sila ba? Siguro ko, balik. Balik ha? Balik ha? Siguro ka o mabuha ka? Balik di ay. Balik lagi. Siguro ko nga balik sila ba? Ano ka siguro mataon ka na? Balik sila. Pero dili ba? Anto sila balik adto sila minteryo aron dagkutan ang akong lubong. Bay Alan! Bonga naman ka. Doon na kay problema. Daghan ka nagdainom. Bino pa cute. Doon na. Makatabang ko. Makatabang ka. Problema ba ka na sa imong mga higala? O kauban nga high value individual? Agay! Bong! Agay! Never nga mag-mention ka ang mga punga. Nakasabot ka ba? Ha? Kisapot ko, Bong. Agay! Ayaw patakag bukas sa imong baba. Pero nabalaka lang ko. Unsa na balakan mo, ha? Tingalik maamong ka. Chuna.
Si Tinay. Niya siya. Humba? Ni adi mo? Daya, Tina. Mao ba? Sa ato pa, naasa day si Tatay Bong. Na. Agaw, ato agaw. Huwag tangang ako problema. Unsay buhaton ako? Masahian ta ka? No. Ang imong buhaton, musayaw ka. Huh? Musayaw ka sa akong atubangan. Unsa? Musayaw ka. Unya, hinay-hinayo ni mo kuha ang imong t-shirt. Sunod ang sayal. Og magtupis kang musayaw sa akong atubangan. Bong, no! Oh, dili ka? Ha? Halalayas! Tamparoson di ka ron! Bong, O sa pag-ipaabot mo, ha? Gusto kang itsatikas kawas? Ha? Tsura! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!